May gabi eh. Lipay kaayo ang taga Golden ron. Lipay kayo mo no. Ingana mi ka manghatagon sa inyo ha kami mga taga Lakers. Tagaan sa gigayon ba nga malipay ba kay dili pwede nga sa ending kamera ang magmalipayon. Kamo sa sinugdanan kalipayon sa mo nya. Ang ending ba maghilak magyapon mo. Bigay ra gud bigay nga duwa ba di man pwede nga daog tanan dapat padaogon sa nato ni taga Golden kay mao ra ila kalipay mo daog mao gyapon sa unahan mapildi man gihapon mo hindoy nga nami ka mga gentleman base magbigti ang mga taga Golden di ba delikado kay kami unya pasangin lang taga Lakers so kinahanglan padaogon na mo tamo una-una nga ana ra gud agod ayaw mo paglaom nga mo daog mo sa ending pildi gihapon mo.